Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw ka natong tanan, mga migami ko. Musta na ang mga buhay-buhay nato diha? Ay, okay kaayo, kay ani na usab ang ato ang programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas, kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging, inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. By the way, mga friends, sa mga gusto buhay at makulay ang life, ayaw kalimot pagtumar og Makabuhay Plus Dietary Supplement. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, usa ka tinuod nga herbal capsule, mirakulosong herbal capsule nga magatabang sa ato ang kalawasan aron kanunay himsog og mubatok sa mga klase-klaseng sakit o balatian. Well, mga friends, dinhita sa ato ang hisgutan karon ang bahin sa labanos isip halamang gamot. Ang labanos sama sa carrot usa ka gulay nga bungang ugat nga nailhan sa mga Pilipino, o di ba? Mga paborito na sa uban diha. Ang maong tanom makuhaan og triterpenes, alkaloids, flavonoids, tannins, saponin ug coumarins. Ana ay raphanol, retisol, volatile oil, methyl mercaptan, vitamins B1, sinapin ug oxidase ang bungang ugat niini. Ang liso dunay fatty oil, ash, volatile oil, sulfuric acid ug erucic acid. Mamahimong gamiton isip tambal ang pipila ka parte sa maong tanom sama sa ang kitibuk ang tanom sa labanos, mamahimong gamiton sa pagpanambal. Ginamit ang dahon pinaagi sa pagpabukal niini ug ang tubig gigamit mo ipainom sa dunay balatian. Mamahimo usab nga pagapugaan aron nga magamit. Ang bungang ugat maoy kasagaran nga ginagamit isip gulay ug mamahimo usab kini nga ipangtambal sa mga dunay balatian o kondisyon sa kalawasan. Mamahimo kining pugaan, dukdukon og ipanghampol o di ba kaha pabukalan nimo aron nga mainom usab ang gilagaan nga gamit tubig. Ug ang iyahang liso na makuha usab gikan diha sa bunga, ginagamit usab kini sa pagpanambal. So ang mga sakit o kondisyon nga mamahimong matambalan ug maalibyuhan sa labanos mao ang diarrhea, sakit ang kuto-kuto, iskorbuto, scurvy. And then problema sa pagpangihi, paso, kalintura, ubo ug baho sa tiil. Unsay hinungdan niini ug unsay angay buhaton aron di na kini manimaho. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Ako si Teresa Herona, 42 anyos, Mati, Caguay, Surigao del Sur. Kapi akong lawas, labad akong ulo. Natingala ang akong mga amiga o nagagamay akong buhok. Akong gikuan sudlay, nangahunhon. Nakakuha ng doktor nga, lupus kong sakit, dili na ko kalakaw. Natingala ko sa umba na kay pagkabuntag ato, nakabati desa sa radyo. Matong pag-abot, ipatumar ko niya og EXL Makabuhay Capsule. Salamat sa EXL Makabuhay Plus na ayok ko. EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Puno, siksik sa sustansya at vitamina. Gawa sa mga piling sangkap tulad ng makabuhay, moringa, neem, guyabano, luya, bawang, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate at B-complex vitamins. Kasangka natin para sa kalusugan. Switch sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Kahit gaano kahirap ang iyong pinagdadaanan ngayon, huwag kang bibitaw. Laban lang. Go for health. Go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Parayon ta dinhi sa atong programa nga gidalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga usa ka preventive, multi-herb superfood ug detoxifier gagama gikan sa purog natural nga herbal ingredients. Bueno, FYI, ang baho nga tiil o bromodosis usa na ni siya ka common nga problema, di ba? Makaulaw sa mga tawo nga nasa imong palibot kung mahibaw-an nga nanimaho ang imong ahang tiil. Unsaon pa man ang imong kaaniyag sa imong hangitsura ug kahami sa imong kutis kung baho ang imuhang tiil. Kung baho sa tiil ang imong problema, ay na pag-worry diha tungod kay ato kining pagahisgutan dinhi sa ato ang programa. Unsa may mga hinungdan nganong manimaho man ang tiil? Sagad, hinungdan mao ang singot
og ang pagsuot sa sapatos nga guot-guot do di makahungaw way hangin diha sulod sa imuhang timaw nang manimaho. Ang imuhang kamot og ang imuhang tiil daghan og sweat glands kumpara sa pipila ka parte sa imuhang kalawasan. Mao nga ang pagkontrol sa pagpaningot sa imuhang tiil usa na siya ka-worry gyud ug maka-frustrate nga pagahimuon. Pero pinaagi sa pag-focus sa imuhang tiil ug sapatos mahibaw animo nga unsaon nga malikayan nga manimaho. Ang pinakamaayong tambal sa pagpanimaho sa tiil para malikayan kikinahanglan nimong maging limpyado ka ug limpyo gyud na permi ang imuhang tiil. Hugasi adlaw-adlaw gamit ang sabon. Ang paghugas makapatanggal sa iyahang mga buling, mga singot ug mga odor-causing bacteria. So siguraduhon nga mahugasan ang imuhang tiil samtang ikaw naligo di kay halal bubo lang pero ang imong tiil wa nimo gilugdan-lugdan, wa nimo gisabunan o way useless. Sa daghang mga higayon, daghang mga tao usab ang makalimot nga hugasan gyud ang tiil o di ba kaha ginahimo nila kini nga dali-dali og di lang gyud maayo ang pagkalimpyo. Kinahanglan ang imuhang tiil ang atensyon mo'y hatagan gyud nimo og pagtagad sa mga parte sa imong kalawasan sama sa imuhang naong nga imong gipahamis pag-ayo pati na ang imong mga braso nga gilugdan pag-ayo. So ang paghugas dapat moabot na siya hangtod tumoy sa imong mga kumagko o lakip na didto sa ilam sa iyang mga kuko. Tungod kay dinhi daghan ang mga bakterya nga musuksok resulta sa pagpanimaho sa tiil. Kung ang imong tiil mangnimaho gani na sulayog hugas sa pipila ka higayon sa isa ka adlaw sa buntag, gabi o imuhang mapansin nga sobra ang pagpaningot sa imuhang tiil. Hugas-hugas pod. Ang pag-exfoliate sa mga patay nga panit sa imuhang tiil nakabawas pod sa pagpanimaho niini. Scrub ka. Lugod sa mga katiilan o gamit ang exfoliating scrub o uban pa din hang mga lugod-lugod. So pwede ka usab nga magpa-pedicure kung duna kay waward. Pero kikinahanglan gyapon ang paglimpyo. Ang paggamit sa moisturizer lotion magpabilin usab kini sa pagpahumok sa imong panit sa imong tiil. Imuha pong paugahon dinimo na kamusuot sa imong mga sapatos kay para okay og lakip na ang basang tiil maoy paborito usab nga lumluman sa mga mikrobyo. Mao nga kung ang suot nimong medyas o sapatos basa, ang mga bakterya mo daghan pud na dinha. Kinahanglan ang imong tamang pag-alaga sa imong tiil aron nga di kini manimaho ug aron makahatag kanimo og tabang kung naara ka sa balay, mamahimo nimong magamit ang labanos kay makatabang kini sa pag-alibyo sa pagpanimaho sa tiil. Mamahimong pahiran sa dinukdok nga bungang ugat sa labanos ang imuhang tiil nga nanimaho. And syempre, kung pagpanimaho sa tiil atong paghisgutan, dapat pod nga healthy ta dili lamang sa ato ang panggawas nga anyo kundi pati na usab sa ato ang kinatibuk ang panglawas. Ug dapat na akay maintain nga dietary supplement adlaw-adlaw. Ug among ikarekomenda diha kaninyo ang pagtumar og EXL Makabuhay Plus dietary supplement tungod kay nian na dinhi ang daghan nga mga benepisyong kaayuhan nga para sa ato ang kalawasan. Ug alang sa inyuhang mga pangutana, pwede ninyong tawagan ang numerong 0917-728-1434 ug 0907-968-0085. Ang EXL Makabuhay Plus dietary supplement mapalit sa bisan asang butika diha sa inyuhang dapit. Ug una ta magbulag-bulag usa na usab kabulawanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni Pablo nga apostol ngadto ni Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Kay ang Dios wala ni hatag kanato sa espiritu sa kahadlok, apan sa gahom ug sa gugma ug sa maayong panghuna-huna. Remember, dili kompleto ang ato ang adlaw kinabuhi kung wala ang Dios dinhi sa ato ang kasing-kasing. Hangtod sa sunod datong panag-uban, kini si Ate Ging moingon kaninyo daghang salamat. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Ma'am, unsay ngalan nato, ma'am? Jeneline Prosperidad.